Subay sa napanglandawang nga pag-abot-abot sa mga Pinoy gikan sa nagkadayang bahin sa China, ang Mactan Cebu International Airport nagtinguha nga magtukod og kaugalingong isolation facility. Si Luan Merondina sa report. Sukad niadtong Domingo, aduna nay 124 ka mga Pinoy gikan sa nagkadayang bahin sa China, Hong Kong ug Macau ang naabot sa Subo. Tungod kay sagad kanila mga Sugbuanon ug wa makitae og sintomas, gipaubos sila sa home quarantine. Samtang ang upat nga dili mga Sugbuanon gibutang sa usa ka quarantine facility ug gimonitor ang ilang panglawas sulod sa 14 ka adlaw. Wala magi-risk, no? Kaya anyway, kung home quarantine did not exhibit any symptoms. The reason for quarantine is that they observe them within themselves kung makadevelop sa symptoms, and also sa kada-adlaw, i-monitor gina sila sa Department of Health, i-monitor po sila sa barangay health workers, i-monitor po sila sa PNP, silang whereabouts yun. Sa pagkakaroon, adunay tulo ka mga gi-identify nga mga quarantine o isolation facility ang lokal nga kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ug ang Department of Health Region 7. Ug tungod kay gipanglantawang magpadayon pa ang pagpangabot sa mga Pinoy gikan sa bangbahin sa China, nagtinguha ang Mactan Cebu International Airport nga maghimo og kaugalingong isolation facility. We are requesting the DPWH to fast track the construction of these 6 additional evacuation centers. I have signed the request that one of these evacuation centers be made at the airport. Human mimando ang presidente sa temporaryong pagban sa mga flights gikan sa China, Hong Kong ug Macau, mikanselar na usab sa ilang mga flights paingon sa Sugbo ang mga Chinese airlines. Gibudyag sa Mactan Cebu International Airport nga sukad kagahapon adunay 15 ka mga flight cancellations gikan sa nagkadiyang dapit sa nasod sa China ug sa mga administrative regions niini. Ug sagad sa naasoy mga flight cancellations mulungtad hangtod sa katapusan sa buwan sa Pebrero. Sa pagkakaroon, bugtong Cathay Pacific ug Cebu Pacific na lang ang may biyahe gikan sa Hong Kong paingon sa Cebu luwan ang mga Pinoy. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Bisdak.